Mao kini ang lungsod sa Carmen. Gibana-bana nga 40 dapit sa tibuok isla sa Sugbo nga tinubdan sa tubig nga gikonsumo sa katawhan sa Metro Cebu, ilabi na sa dakbayan sa Sugbo. Moabot sa 35 million liters sa tubig ang gisupply sa Carmen ngadto sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD matag adlaw. Nagikan kini sa Kantumog Luyang River sa Barangay Luyang. Ang Cebu Manila Water Development Incorporated kon CMWD, usa ka joint venture sa Manila Water Consortium ug sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, mao ang nagkuha sa tubig ug gibaligya ngadto sa MCWD. Apan bisan pa man ang Carmen ang usa sa mga dakong tinubdan sa tubig sa Metro Cebu, mismo ang mga lumulupyo didto wala makatilaw og tarong nga supply sa maong tubig nga natagamtam sa mga taga Metro Cebu. Nganuman, amo kining gihimay nga mga issue ug miadto kami sa lungsod sa Carmen aron sutaon sa personal kumusta naman ang ilang water supply didto. Among gihinabi ang pipila ka mga mulupyo sa upat ka mga barangay nga unang nakabenepisyo sa 14 ka communal faucets. Sud sa taas nga katuigan, nag-agwanta ang mga mulupyo nga maghakot og tubig gikan sa tubod sa Bukingking sa Barangay Poblasyon. Ang maong tinubdan sa tubig kay Katunggan, diin nagsagol ang tubig nga tab-ang ug parat. Taok, das. Sukad niadtong 2009, nagkaproblema na sila sa ilang supply sa tubig. Hinungdan nga adto na sila mag-house sa Bukingking. Source of water Carmen yang anong maligya nga tuhan 1,000 Carmen o may tubig. Nindot man gid sigwin may kanang buutan na dili siya daw. Nahan gid umuhin. Daghan siya matabang, namatay na lang naging tawtong among mga apuhan sa apuhan. Karon pa gid nga porma ang tubig. Niadtong Disyembre 10, ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nag-inaugurar og 14 ka communal faucets sa upat ka mga barangay sa poblasyon, Kugon East, Kugon West, ug Baring. Pero sa pagkakaroon na may bagong tubig lang ang ibutang ka ng komunal, ana na po ng mga tao magamit na, magkaos na may diha. Midagayday usab ang paglaom sa mga mulupyo nga sa ugma damlag makabato na og ilang kaugalingon nga koneksyon sa tubig sa matag panimay. Niadtong 2019, dihang nibalik si Gobernador Gwen Garcia sa Kapitolyo. Iyang gibisita pag-usab ang kahimtang sa tubig sa Carmen nga daw napasagdan sa panahon nga wala na siya. Iyang gitinguha nga makabaton gayud og level 3 water connection ang katawhan didto. Unsa maning level 3? Buot ipasabot nga aduna na gayud kaugalingon nga gripo ang matag panimalay sa ilang lababo, sa ilang banyo. Gani gigastuhan sa Kapitolyo nga makamontar og mga linya sa tubig ang maong lungsod. Migahin ang Kapitolyo og 50 milyones pesos alang niini. Nahangyo pagayod sa gobernador ang CMWD nga ihatag lang og nga itugyan na ang maong proyekto nga hingpit ngadto sa lungsod sa Carmen aron ila kining padaganon isip economic enterprise. Posible mao nga wala nila hatagi og authority ang mayor nga moperma og kasabutan sa CMWD sa pagsupply sa tubig. Sama ni Nanay Leonora, nahimutang ang katawhan sa Carmen sa tunga-tunga sa away sa politika sa mga nagsilbi sa ilang lungsod. Ang ilang kahimtang ang nasakripisyo kay samtang naglalis ang mga konsehal ug ang mayor nag-ung-ung ang ilang pangandoy nga makatubig sulod sa ilang panimay. Ang sigwin. Antos ito ang Bukingking pero at least okay na. Ay katabang magyapon, di ba? Kuha na nga mong tubig ba ka na na-diferensya bitaw niya. Nagkaskaos namin na daplisdan. Kanang naay mga kuan bitaw sa serbuwer. Naay na nga leaking ba. Daghan ming na kuan ba na kakaos diri kay buntag hantod pagabi makakuan mi. Alas 5 mamangon mi. Kaya magkaos, doon ka oras. Ari na dahil puso. Puso nga kanang taya paghapon, bata ng mga lamog-lamog. Ay, nagkakagugaw ang mada eh. Wala makaagwanta si Gobernador Garcia nga makita ang padayon nga pag-antos sa mga taga-Carmen. Gumikan niini, nagporma ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo o Interlocal Government Unit Waterworks System
pinaagi sa gipasar nga resolusyon sa Economic Enterprise Council sa Kapitolyo nga giuyunan usab sa Hunta Probinsyal. O pinasubay niya na ang magpirmahan na lang o Memorandum of Agreement probinsya sa Subo o ang CMWD. Dili na nila magapos ang mayor. O dili na nila magapos ang katauhan sa Carmen. Mauna kini ang tubag sa dugay ng gipangandoy sa mga Carmenanon kay ang kagamhanan sa lalawigan sa Subuna ang modumala ug mo-operate sa waterworks system sa Carmen pinasubay sa Section 17 sa Local Government Code. Gumikan ni ining lakang sa Kapitolyo. Mapasalamaton ang mga Carmenanon kang Gobernador Garcia, mabata man o idaran, kay naglantaw gayud siya sa ilang kahimtang ug naminaw sa ilang mga pag-ampo ug pangandoy nga makabato na og tubig sa ilang tagsa-tagsa kapanimay. Lipay kay mista nang kalipay nga. Naan na mi tubig nga si Kuan Governor ni Tabang yun namo. Tapos mga tao diri nag-atang mga bata ay salamat. Kuno kita tubig. Tubig na Tabang ko na nindot gid kasi. Si Gwen lang nagkandom. Pagbalik laging Gwen. Tapos Governor, salamat gid kay balik ka. Salamat ko. Salamat kay tanan ni Gobernador Gwen. Kay pa butangan niyo gos ang dire nang magkaos. Nalipay mi. Inana na ba dilan min magsuol. Ang among kuanon ang bayaran na lang dayon kada buwan. Barangay sa Carmen nga mo'y pasiuna nga nakapahimos sa Phase 1 sa Level 3 Water System nga proyekto sa Kapitolyo. Ang maong mga barangay naglangkob sa poblasyon, Kugon East, Kugon West ug Baring. Kaniadto tagduha ka oras lang ang pag-agas sa tubig sa gripo nga ang tinubdan sa tubig kay gikan sa tubod sa Barangay Corte. Apan ang 14 ka communal faucets sa Kapitolyo, 24 oras ang pag-agas sa tubig sa gripo.